Tubyo na ako sa inyo kung isaon pag tanom ng kalibre. O ni ang itanom namo. Mo ni ang kalibrehan namo, tapos kini diha na part kami mag tanom na pod. Alright. Okay. Alright. Hello mga Shy, it's me, Gina Shy Bisaya, and welcome back to the channel ko. Please subscribe and click the bell button para ikaw ay updated sa mga videos ko. So, good morning po sa lahat. So, karon is Monday, April 20. Duty na ko is panggabi 8. Duty na ko 6 p.m. hangtod 6 a.m. Karon mga to kami sa bukid, kay mananom kami ng kalibre. Ako i-go sa ito ko ng saon. So, tara, ito na ka sa bukid. So karon mga Shy is na anak ko diri sa bukid. So dito kami magtanom dapito dito. So unsa may dapat nimo dayhon kung matukag bukid? Kung for example suga, mas nindot magtanom ka ng ulan. So ako ang gidala lang nako is kani. Moto nimo ni. Kay isuga man. So para di ka masughan. Tapos pini. Tapos taas naman. So, pwede ka magsuot ng ini. O, diba? Grabe ka, okay, puti. Dapat ito di color. So, ready na. Materialis. So, unsa may dapat dalhon kung magtanom o kalibre. So, first is piko. Second is tiyayon mo katong sa katong ikuan tanom na lubi, itanom na kalibre. Pagkatapos buyo. So mao lang kato. So tara, ato na kita. Ni an tanom. So first is ato sa ni pikas-pikason ng gamay. So tara tuloy. May una. So una. So ini dapat ingani kadako. Nana. Oh. Tulpotulon. So kuha talaga raw. So sakto. Oh ni. Next is magpiko. Ano? Si James, yo, yun na. Si Joyous, si Luminhook, Diana. So dili-dalian magbukid kay saka pa. Oh, ari na kami sa taas. Tara sa ubos. So dahil na kami sa taas, diri kami mag tanom. So na pikusa. lupa. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야. Ngani nganira pagtanom, magtanom kita duha ka buok, so 2 pieces. Sunod dapat ijo tanawon, dapat tanawon ninyo kini kini mga mata. Dapat magtanom ilaong, dili kun baliho. Kung baliho nato dili mo bunga. So dapat pa ana. Kanaw naton mata kini mata. So pa ana. So butang na nato. Yo, nin mata. Diri
Laura. Sunod. Diri, atbang sila, atbang. Mura? Atbang sila, so maura na. Una ay amo gihire. Kada kuan 5. Kasi kung tapos nakita na mo ang performance is dili man maka daog ng piko, piso ra kan kada kuan pundok. Tagtamak-tamakan pa. Ambis kay mahumukan pa tagtamakan pa. So waya laong o. Laong. So you're not hard. You're fine. Go. Bagsa kang training. Go. Layas, layas. Pa-apply dito sa lain. Bagsak. Ora to mga shy, unta na amoy na katunan kung saong pagtanom ng kalibre. So importante na kabalutan magtanom og kalibre labi na sa panahon karon. Medyo dili lang kung medyo crisis with karon. So kung makita nato ang uban gani isig tanom na sa kabukiran. So swerte kita kung naatay mga bukid kay makatanom ta og bisan unsa kay kontra sa katong uban na walay bukid so dili sila makatanom ang ila is mupalit gid sila. So mao to amping kamong tanan, amping tang tanan, stay at home, please like, share, comment and subscribe my channel. So thank you, bye bye, God bless.